Gisuspenso ang face-to-face classes sa Negros Oriental State University Bais Campus karong adlaw. Tungod kini sa online security threat gikan sa nagpailang estudyante sa nisbutang eskwelahan. Sa post sa nagpailang Olegna Osoba, gipuntirya niya ang instructor nga wala niya panganli. Matud sa uploader nga unsa pay pulo sa pagtungha nga hagbong siya sa tulo ka mga subjects. Diin gibasol niya ang maestro. Gisundan niya ang post nga nagkanayon priso kun priso. Good luck, Norso Bais. Damay-damay na ni. Daling giimbestigahan sa Bais City Police ang maong pulga. Apan samtang nag-imbestigar, nag-post na usab ang uploader o giklaro nga prank ra ang iyang gihimo. Nangayo siya og pasaylo ug pagsabot. Sa pagkakaroon, deleted na ang maong dummy FB account. Bisan pa man niini, padayon ang investigasyon sa kapulisan aron masayran ang nagpaluyo sa maong pulga.